Ada mi karon no sa Palma Superstore. Mag-grocery mi kay wala na may budget sa kuan. Pangadlaw-adlaw na gamiton. Nag-grocery uban akong asawa. So atong kuyugan siya, atong kuyugan. Nagkuha na siya basket. Murag daghan siguro niyang paliton kay murag nagkuan man siya wheelchair. Nag-wheelchair man siya. Alagan siguro niya paliton. Mo na yung paliton na tara. Wapo kay ka-tire no, murag ko ano ba? Dunya ba, mura dunya. Mura dunya tire oh. Dawa oh. Ako ning kuyog-kuyogan siya. Pagkuha po, unsa imong gusto. Mo nang ako magkuan mag-videohay ba. Daghan siguro niya paliton kay dalan mo yung basket. Pwede naman tong salupin. Kanang humot ba? Kana ro na ra. Kanang kuan malimon. Akatong isa. Amo na siya. Amo na siya. Sige. Medyo gana na surf powder ba? Downy. Ngitag downy para humot pud ang kuan na labhonon. Downy lagi. Katong kuan aromatic ba? Murag perfume bitaw. Tong pink ba, pink. Dili na mo. Aromatic. Kano mamikit ang baho bitaw? Ano siya? So guys, palit daw ni powder, Bear Brand, margarine, mo ang sagara gamito namo sa matag adlaw-adlaw. So importante man gud kay nakatrabaho niya kung kay mga kuan dalion o sige palit sa tindahan mahal man. Dirita sa Palma Superstore na malit. Dala tag basket yang gipalit no. Palit ya para sabon sa plato ko no. So may paliton pa. So guys, magsunod-sunod ako niya guys kay sa iyang mga plano ba. Yung mga plano ay paliton niya. Gusto mo spako ni mo, yung suko man. Bahala ka, gusto sa imo. Nana mo na siya guys. Sunod-sunod na niya guys kay untay lain lingaw. Ano yung ipalit oh. Shampoo na clear kay dili makakaspa. Layo bang shampoo kay allergic man ta, kaspahon mo nang tag maayo ining atong ulo nga. Labi ra baka bugat pamation ni atong ulo daghang kaspa. Allergic sa ubang kuan ba palit kun siguro sabon ani. Sunsilk, cream silk day. Ikaw bahala ka. Basta unsay masabon sa lawas, Oscar Kiko na. Bahala ka unsay kuan. Ayaw nang Bioderm na blue kay murag mulagom tag samot ana. Kanang murag safeguard na lang siguro. Safeguard, ayan ang silka. Bioderm na blue itom tag samot itom pata. Wala ta sa pananaw sa mga tao di nagahak na eh. Kani safeguard. Pag pili lag safeguard bisag unsa na klase na safeguard ya. O ano? Kanang humot ng perfume ba? Perfume. Simuton gina siya. Safeguard. Diba? Nakapili na siya. Pink ang iyang ganahan kay idol man niya si Kong. Kong is ba? Yang idol. Ganyan siya pink. Mangita pa diha. Asin ra nga ako. Palit ra ka kayo dai salt. Di kuha ng kuan ay makagabok man nagngipo ng kuan. Colgate. Ay, likon ng asin oy. Ayo dai salt ra palita. Kita mi karon kung kuan guys kanang
asin ba iodize para sa ngipon. Di ko mutira ng Colgate guys kay murag magabok atong ngipon ug samot. Samot naman to. Magkagabok managod. Asin atong gamiton asin. Kung gamit og Colgate guys kay tamis man guys samot kagabok atong ngipon ana. Asukar. Balit pag kuno siya sugar mga guys. Listerin yan ha, kag Listerin. Ano, Colgates mo na mga birada, mga Colgates ba? Mentol ba? Klase-klase rin mga Colgate mga guys. Maglibog ka kung asan yung pilion na na. Kung siya gamiton ng brand mo ba. Pero katapusan na guys, asin rin ang bagsakan na guys. Mili na siya unsay gwapo. Kanang gwapo ako na. Padayon mi dito mga guys kay medyo naglibog unsay among baliton pa kay para makasara ba. So di magbalik-balik ta guys pag-abot dito. Oy nakalimutan di itong kuan. Kailangan imo gyud ang kuanon kay para di ka magbalik-balik. Imo gyud ang huna-hunaon ba. Usahay mablangko magud akong huna-huna guys. Na isa ka item na malimtan makabalik yun ta hasol ba kay guys kay mahal kay gasolina guys eh. Padayon ta dito sa unahan guys kay usa yung nakitaan ba sa paliton kung sa tindahan ka mamalit guys mahal man guys dito sa mga dagkong tindahan barato ba ayun na lang. Okay na nang kuan tawasin ba ayan na Rexona medyo mapanos na tong ilo ka ng Rexona ba kanang tawasin ba tawas sunod mi dito guys diri mi dapit sa mga espagetihan ba mga 2 days ana ba mga pineapple chunk ana ba diri sa mga frozen goods adi na ano nilata murag kuan kaya ng dilata mga sumul na ba medyo mangito tagkuan noodles ayan ang noodles pansit canton ayaw ikaw na bahala medyo daghan-daghan na yung napalit ba murag okay na kayo na ba pero kulang pag asukar o kape na ni mga biskwit dari mga guys mga sito mga pansit canton mga bihon ana ba ug diri pud sa may mga panakot mga turmeric mga paminta na popcorn na mga chorya diri makapalit ra ta ani kani guys kuan ni talinga sa unggoy ba pero kuan ni kani siyang star anise so magbalbo kuha ka ana diri tanan kompleto diri sa Palma Superstore ng Surigao City ha ay ninyo kalimte ug mga dilata na ay daghan diri palit pug uwi lang ako partner ug asukar pud siguro niyang paliton diri ta nang kuan mo ni siya mga guys so Palma, nay Palma di ba? Yung mga kapalma diyan sa atong mga lugar diri sa Mindanao o Visayas nara sa Surigao ang Palma Store. Inyo ning apelyido ha. Apelyido ra lang pod. Dili ni inyo sa ila ni. Imo na nang kaapelyido. So shout out sa mga Palma family ha. Medyo ubay-ubay gud mo ba? Daghan-daghan yun mga pamilya ba dirita manguli namin mga guys kay nakapalit na siya asukar na asukar sige na may usapay kulang para na tayo magbalik-balik maabot na tayo sa mga biskwit ba ito technique dia unsay diskarte nimo dia ikaw ra may nag-control dia gud sunod-sunod ra man pud ko nimo
Udong o na udong. Pagkuhag udong. Udong, pansit canton, unsa pa na diha, mga bihon. Oh. Bihon, yan mo ni makuha ah. Haman, Dahil na mga dagko na kuha no. mahal man na. Pansit kantong dagko na. Mahal na siya. Iton. 18 ra. Sige, pagkuhag mga Kalamiti man ni. anong dili po. Oh, halang-halang unsa pa na diha. Ano original na kuha. May ta diha. Pagkuha ko udong. Na sardinas. Wa tag udong, medyo udong ra. Tagka na may murag kuan gud. Kani nga udong atong gamiton. Basa man na oy. Kanira. Oh. Udong si kabuk. Sardinas pagkuwag sardinas po. Ang diha ng mga pampanit. Mga kanton mga guys. Ani mo man. Ayam. Adyo ra. Imo ra. Dua ka sardinas aning mga guys. Sagol na mo sa udong ba. Udong, mag-udong ko niya. Kani dang pagpalit aning sabor dang pang sa pinirito ba? Tagkuan raw, tag 13 man siguro ni. Kani sa pangkuan sa mga kuan ba? Sa mga barbecue bitaw, sa mga barbecue. Kani ulami ni. Kani. Bagi sabor. Ang kuan ba mga sa mga pinirito ana ba? Dami man na siya. Sawsawan. Nagpalit mig duha ka sardinas mga guys kay sagol sa udong ba. Lisod kayo na kung magpalit ka kag udong way sardinas. Parisan ni mga sardinas kay lami man na siya sagol. Mo na yung mga sudan kasagara ba, sudan mga yan lutuunon bitaw sa kuan pamilya ba kasagara gyud na siya meron masudan palitan na. So magbayad na ta ato na ning bayaran linya ta diri medyo mumubo diri ang linya diri ta yan na may mga guys kay para mauli nami shout out sa tanan manguli na may mga guys kay human nagbayad ay grabe ka init ang sulod na aircon pero di makaya kay tungod sa daghang tao ba ano yan ang gibit-bit ang iyang gidala muli na may kay na puno lang singot ang akong likod balik ka itong kuha ba itong sa kuha Kaya ni mo. muli na may medyo init na kayo ba chiki ano resibo diya may resibo ikaw balikin ito ko Di dari bagal dito. murag na nag-checking man sangit mi nasangit kikitaguan mang resibo na impasta ni masipgan taan ni ba nga oy